Kumusta, Agent Ray? Okay na ko, Sarge. Karon na ako importante balita ipahibalo sa imuha. Boom boom bro, siyang bonggar, abos niyo sa mga kalmas. Sumunta Tasa, Sarge. Di na ako kasabot. Pakasabot? Kaya ka na misyon, di na mga tao yung mga kalaban. Sige, Sarge. Pero makabalo ra kag kinsa mga Shadow Warriors. Mga Shadow Warriors. Yung Shadow Warriors? Puti kamay. Tugaya ni Sarge makakontak sa kuha, eh. Na. Kontak na. Pero dapat, dili dapat makibig story sa iya, ha? Sarge. Kumusta, Agent Ray? Okay na ko, Sarge. Karon na ako importante balita ipahibalo sa imuha. Boom boom bro, siyang bonggar, abos niyo sa mga kalmas. Sumunta Tasa, Sarge. Di na ako kasabot. Pakasabot? Sorry. Na ako importante balita ipahibalo sa imuha. Unsa man na, Sarge? Karon sa sunod ni mga misyon, dili na ka magkumpiyansa. Kaya ka na misyon, di na mga tao yung mga kalaban. Sige, Sarge. Dili pa karon ng panahon, Agent A. Pero makabalo ra kag kinsa mga Shadow Warriors. Mga Shadow Warriors. Yung Shadow Warriors? Kinsa man na sila? Na ako i-forward yung data sa imuha. Istadihin na lang. Dito tayo ng nalaaganan ba? Gilot eh. Uy nga, Chawi. Lagi, lagi ko. Buka di mo, uy. Sarge. Live pa ka, Sarge. Ha? Live? Ay na pa mo diha? Sensya kayo. Unya na lang, di. Sige na, Agent Ray. Sige, Sarge. Copy, Sarge. Muadtos ako kay mutiwas pa mi. Bye-bye.